Manilig na ba? Kailangan tayo bisita. Wow! Ayo. Suman. Hi, welcome to my home. Call you home. Dil, hold this up. Away tubig. May tubig ba? Hello? Okay, welcome to my... Hindi ako call. O sige, lingkod lang. Uy! Saan na dong? Kaya maorag niya mo Grabe makaya. kunin yung balay, guba man. Saan ka nilong? Lingkod ra usab dong. Oh no! Alalayo. Okay, sir. Welcome to my home. Sa may tuyo na to ron. Yung balay. Ani. May taong bisita ba? Sorry, Guba man guba. Kuan ko, manager ko. Wow! Boss, manager, Manto boss. ko dire kay na kuan ko yung interview ko niyo ba? Mainis sa kuan. Sa ni, Jesus? Sa yuta. Tungod waiting tulo. Anak. Sir, Dapat balik guba. Oh no. Sa man eh. Uy, batasan sa mga tao. wala. Sir, sir. Sama, boss. Ani gini yung balay? Ani gini balayan ni? Pasensya lang, guys. Ay. Sa may balay na uy, guba ani. Galing sa bakol. Ay, guba. Pasensya na yun sir ha. Mga tamo kayo kay guba man yung balay. Hindi gini mo diri no? Muy klaro gini diri ka tao. Asa to bispan? Oh, diri span. Gubaon gini balayan ni. Kurang lang taon kay tungod sa this. Yes, boss. Wow! Boss. Ito ni Kwan. Ito ni pagkapuni para kapilya. Dar. Mga pwede ba? Talaga na eh. Bamboo style to, sir. Bukal bugo na siya. Bamboo style. No. Bamboo lips. Ito, pagkain sa mga visitors. Pero dapat may ato na yung nagtitulo tungod kay imo tayo ni yuta. Siguro mo ni puyo dire. Wala, sir. Kami tagyan ni sir. Wow! Imo tagiya mo rin binangkod man yun eh. Kaya wag mo nagkuhan ko sa kuhan ba? Kabit ay titulo. Ano tong titulo na to? Ito sa munisipyo. Sityo. Titulo. Kaning tabuang tungod ni puyo ra maning lugar nga way kuan sa munisipyo muningon nga puyo man eh. Murag simi ang kontra niyo ni ba? Oh Ani titulo sa no! Sir, titulo. Ano may titulo dito? Titulo. Wow! Tit. Say, pino sa tarik. abot sa Pilipino sa tre. Tulo. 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 Wow. Tulo. Ay, tulo. Tulos ni. Tulos. Ha, tulos. Dili. Titulo to hana mo ba sa diro mo ka no. Dili, sir. Ikaw ni sa... Ay batasan sa inyong kuan ba nakakataas gani na. Ay ito na ko ba? Wala, sir. Ako ano So, niya. kaning kuan jud. Magkita lang ta sa barangay. Ay, sir. Ano sir? Ano akong Tarzan, sir? Ano akong Tarzan, sir? Tarzan. Ano akong Tarzan? Nakakatan. Tarzan. Oh no! Bus. Bus. Kumang... Ingnan lang tamo ba kay tungod wala mo ipanan ni kuan ni dire. Ay, okay naman, Ay sir. mo supo kay kaswan ka mo. Sa imong papilis ron. Kadala kuan mo gud sa man ni kana hulo ko ba utalaina ninyong kasada diri no dakang ikanat. Ito din. Tag-iyas Tarzan. Kadi ay Anak Tarzan. Uy, ayun na. Oh no! kira. I-istorya niyo. Sa may gusto mo, sa sakaw kahoy diri. Ay na. Anak Oh Tarzan. no! Ako na si Pan, Mr. Karangkang. Ako na si Manager Bert. Wow! Wala
ka, boss. Praise. Wow! Thank you. Thank you po nga. Check up ba? Check up. Sa ikaw na mas Ako ano, sir? Ay, di ko na. Kaya na mo. Daghan mo batuan na ni batuan. Dito ko. Sige, sige. Salamat, sir. Salamat, sir. Ampay sa dalan. Insta matutukan na to. Okay lang. Ano maging way bilis to? Yung manager. Tawag ko si sir na to. Balo na. Anak dito, sir. Tarzan. Lagi. Tarsan. Eh. Ah, mister. Parik ko ni Balik. Nandito yung isa. Boss. Ano pinag-cellphone? Wala kang cellphone ba? Wala. Dili mi kuwatan ba? Wala na cellphone. Cellphone na. Wala oh. Saan to? Yang pumahaw na bago ni cellphone. Oh no! Dire, bisa nga ako dire. Anong payag? Dire, dire lalo. Kita. Ras lalom. Pangita, basig nada. Nagayang ko sa ganiya. Si Leopin. Ay, di na rao. Oh, Nararaman. ano sa Wow! iPhone manager be? Cellphone na. Si pangalan mobile. Siri Mobile made in Japan. Dito Lokal. magkuha ni kay Manager niya lokal og cellphone. lokal og cellphone. Siri Mobile. Boss. Bani. Boss, ay pambog na, boss. Kita may mo balay, boss. Was ako na. Cellphone siya. Lokal ang cellphone. Lokal. Sabi be? Free mobile. Muna pagkuha. Be, babasa, be. Muna kuha ni. Chirit-chiring. Tin, mubin. Kaya, pwede. Fire mobile na. Sige.